Emilio de Magbanua and Rommel T. Pineda, NYGC, Blind Alongo Drama. If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC Nice Liga Channel. Ang nagpapalaga sa imo. Lansyaga, Showtime Drama. Tagkaron, suguro na naton ang pag... Ano si Mamo? Si Mamoy. Good morning, ma'am. Good morning, ma'am. Good morning. Okay, class. Good morning sa inyo. Good morning, ma'am. Good morning, ma'am. Abaw. Kamusta na kamo, class? Okay lang kami, mama. Okay na kami, ma'am. Okay lang kami, ma'am. Okay, gid ko, ma'am, kay ara ka. Baw, dumayo to'y how? Oo, ma'am. Gaka-inspired ko yung adaan ko ikaw ang magtudlo sa amon. Grabe, pasip-sip toy ba? Okay, nakatuon na kamo sa inyong mga assignment? Mami, katuon kami, ha. Ako, ma'am, katuon kay kuya, ma'am. Pati ka na sa iyam, nagtulog na siya kagabi temprano. Hapon niya, nagtuon ako yung adaan niya pagwati sa eskwelahan niya. Gani, ako man nagtuon, ha. Amo na siyang dapat, class. Hindi na kamo anay maglantaw sang TV o kung magamit sang cellphone. Dapat tuon kamo. Ako, ma'am, gatuon kuya. Sa cellphone ko tuon nagalantaw, pero naga-research kuya, ma'am. Sana all ba? Okay, class. Hatagin ninyo ako sa mga words nga may silent letter. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, mama. Toy-toy, sa dinggali si Pitpit. Record ni ma'am. Ara sa likod na mo. Napalipod-lipod kay pila na kadlaw nga absent siya. Pero may assignment ko, ma'am. Wow, very good gid na si Toy-toy. Si Toy-toy, si Pitpit gali. Baw, gasalan ako sa inyo. Amo gina mama, basta nagahigugma. Diba? Kamu nga mga bata, kamu ha? Hindi kamo anay sina. Unahan ninyo ang inyo pagtuon para makatapos kamo. Kaysa sina, makaobra kamo kag dira na kamo makalablay. Okay? Muna siya. Tsaktugid, ma'am, tsaktugid. Ito na, ma'am. Okay. Hatagin na ninyo ako sa words nga may silent letter. Okay, ikaw Pitpit. Una ka. Ano ang words na nahibalaan mo nga may silent letter? Night, ma'am, night. Okay, spell night. N-I-G-H-T, ma'am, night. Wow, grabe ka sagad. Okay, Noynoy. Ma'am, ako ma'am, sagad man. Yabaw. Sure ka? Oo, ma'am eh. Hindi na sa balo, ma'am. Mama, kun, psychology. Baba, Okay, ano ang silent letter sa psychology? Letter P, ma'am? Very good. Palakpakan tabi si Noynoy. Yay! Yay! Patang. Grabe. Ako, ma'am. Okay, Toy-toy. May nahibalaan ka man nga words nga may silent letter? Yes, ma'am. Ano nga words? Wife. Ano? Wife? Ano ang silent sa wife? Ang husband. Ay, kabudlay Si Lolo Ilyong nagasigi naman ka. Puro palapit sa akon. Tapos, nagapahayag naman sa iya paghigugma. Hey, ano ning himuon ko man? May pa siguro. Pabayaan ko na lang siya. Pabayaan ko na lang siya ng mga luyag sa akon. Kag, kung ano gid man. Depende na. Depende na sa pensyon niya. Ay, abaw. Hala, si Lula Punay. Ato sa unahan, ho. Uy. Nagakanta si Lula Punay. Kung may ibabalik ko lang kanta niya, siguro, nadumduman niya na si Lolo sa unay. Lola, kamusta ka na, Lola? Okay lang po.
Aba, anong paborito mga kanta, Lola? Ano nga, sing-sing ka daw? Uway, babalik. Wow. Ay, kung may babalik ko lang. Abi, sampol, bila. Wow. Wow. Kanami, magalisay mo magkanta, no? Pukul. Wow. Gani, pukol-pukol ka, pero namian ko pala sa imo lang magkanta. Galing tama na nalaki. Kaya daw mabagyo na. Loy, Siya? kamusta ka na, Loy? Okay lang ako siya nga. Nagapanyapon ka na siya. Ay, siyempre. Nag-una lang ako panyapon, kaya nga, dito ka pa isagwa nag-istorya kay Leo. Uy, kaso, ang importante na balaan ko kung nakakaon na ako Kanami, pinalangga akay ka concern ka diyang ako na palangga sa akon. Oh. Ano naman pangayoon mo, Loy? Wala. At di mas mayo man. Unahan ko na sa ngadaan, kaya basi ano naman nabla ka rin pangayoon niya, ha? Ay, sige, Loy, ha? Mahimos ko anay ka manghugas ko sang pinggan. Sige. Ari ka ba di galing ni Lolo Miloy? Ay, oo, Katrin, apo. Si lolo mo Miloy ho. Ali lang to chismes sa gwa. Ay, amo ginala. Kabalo ka naman sa mga tigulang. Ang papatsagan ko sa imo, ginabalan mo hubin ba? Hey, ako gani, Lola. Sako man ko gani sa mga assignment sa school. Kay mga estudyante ko, ka mga salawayon. Ay, si lolo mo Miloy sang una. Sang klasmitanay kami. Permin na siya nagkapanunod sa akon. Ay, tawad ka la? Oo, permin na siya. Ay, kabalo ka naman na kay Miloy ko. Pero sa gihapon, kay halin sa una, palangga ko na. Di ginapasunod ko sa O, tila. O, tila, tsakto man. Tsakto man ang sabat ninyo nga duwa. At siyempre sala sige, mahimos ko anay ha. Loy, parto ko anay, mahimos ko anay. Sige. Relagid. Ay, nga ba? Nahulog ang iti mo, labon ko na na. Muganin ang silig ko sa imo. Ay, sige kung mapuli ka na, halong-halong lang sa pagpauli. Sige, mauna ko, Prelyong. At sige, bye-bye. Bye-bye. Ay, dako, si Ilyong gadya. Salawayo ang kasi tigulang na. Ay, si Unay, may ginaograhon, patawa. Salawayo, gadya si Ilyong. Dosa Miloy man ako. Ang tigulang to blo. Mga tadaho, di marunok. Wala ko sa mahimok, di. Tigulang lang ako. Pantayin niyo. Madalagan ako. Kinangan hindi lang ko madapan. Madalagan ako. Dasig pagkabuka Primiloy magdalagan ako. Hindi. Pwede sagapahan ako. Ato siya. Hindi. Masunod ako sa basurahan. Ari na ako sa sunod sa basurahan. Kabaho di. Daong baho do. Ang largo ni Prelyong. Bas, nadula ang tigulang. Animal. Bago lang to, nadula siya. Bas. Ay, amo gani. Oh! Ay, kamo nagbuka sa instante na mo, dere? Wala kami bago lang kami di. Dumamalairan sa bubo. Pangitaan ninyo ang tigulang nga to. Dasigan ninyo. Bas, pangitaw naman, boss. Kamo! Bayrin nyo di ang instante na mo niya nabuka! Mayroon na boss. Pagkatawag mo tigulang. Hoy, balik ka mo. Bayrin ninyo ini. Hoy. Mayon lang kayo. Nag-ato na sila. Uy, kung lang makita di sa basura. Mapuhi ko sa
Ay, mapuli ko. Malabay ko to guro sila ni Ilyong. Mapuli ko. Wala na sila. Wala na sila. Babatamat ko. Ano man to yung natabo kay Lolo Ilyong man? Do kagina pa man to siya. Nga way pa siya makabalik dihaw. Nalingaw na gani ako diri siyang pamati sa music. Pero way pa siya nakabalik. Ma-duty pa ko nga daan sa amon nga massage clinic kay damo sa buong ginakapo yung lawas. Gusto magpa-massage. Ay, may nagkapanuktok. Sino naman? Abi, kantuan ko. Buksan ko pertahan. Ba, do tingog ni Lolo Miloy. Lolo Miloy, ano natabo sa imo? Nano ka lo? Kakapo sa lawas ko. Nano ka lo? Uyatan ko siya. Hindi, dumatumbas, Lolo Miloy, ha? Lo. Agoy, natumba kami nga duha ni Lolo Miloy. Agoy. Hindi, buligan ko siya. Mabangunon ko siya. Butongon ko siya. Nalipong guro ni. Ay, kaluoy man kay Lolo Miloy. Anong mayo ko sining himuon man? Tubig! Baw, nakibot man ako sa imo Lolo Miloy ba? Tubig. Mangayo ka galis ng tubig. Oo. Kay kung hindi ka tani ka bugtaw, ang plano ko, ang short balan Lolo Ilyong alago, pasimot ko si imo. Nga aman. Sino di gupod mo sa buong sa balay mo? Ako lang. Kisi Lolo Ilyong, way pa kabalik. Di sinaganto. Ambot Hindi. Ay, kadutay lang gid siyang nabakal ko Kamahal na gid abi subong sa mga baligya. Ay nako. Si Premiloy nag-una dayon sa akon pagkabakal siyang tululahon nga isda kag siyang karne siyang baboy. Ay, kabay pa nga hindi sa paghaibladon siyang kaon. Kapin pa kay waya ko ginhagad. Malakat lang ko dito sa unhan Magita pagid ko to siyang pwede ko mabakal. Uy. Isa ka tigulang. Hala. Hindi. Dumay tao nga nagasingitan ha. O, katon! Laksan ninyo! Laksan na, Ton! Hindi! Madalagan man ako! Ato sa o! Laksan ninyo! Laki yung isa ko! Diyos ko! Di ako baan ko ito magiging ko sa short ko, ha? Oo! Doon tayo na ako, Migo! Ano ba ganap? May lagyan na kalumpat ako! Hindi! Bayo lagyan! Nasigod ko maganda! Maligyan ako, ha? Grabe, tigulang ha! Lasit ba? Hindi! Patyan nyo siya! Patyan nyo! Ano na de? Ano kagamo ka mo diyaw? Boss! May pulis! Dalagan na, boss! Sino na pinalupok de? Ang tigulang, sir, may armas na. Paano ang tigulang may armas nga nagliligid na ganin ako? O, tapos na mawano? Anong natabo si Imulo? Nga nalipong ka kay ginahaw? Ilagas ako sa mga tao ni Burnok. Si Burnok atong ginsugid nyo sa amon nga... Nga ano ni... Boy Tirador? Tinaw ni Boy Tirador? Diyos ko. Hala, grabe ba? Diyos ko, may lagay kay ko lalabot, Ala, may nagpanuktok, lo? Hindi. Abi, buksan natin to. Basi, ano na? Sila ni Burnok na. Hindi. Ikaw na lang to bukas, lo. Nadlo ko Buksan ko. Sige. Uy! Parmiloy, Jojo, gintiro ako dito sa merkado. Ano, lo? Gintiro ka? Mayo lang gani kay way ko maigo. Tadi nigo ka lang. Hindi man. Maluoy man ta kay Lolo Ilyong. Kamusta? Are buhi pa ko. Siyempre, ang hambali lang nga daan, ang masamang damo, matagal mamatay. Pero hindi ako yung masamang damo, ha. Ang butsilingon nga, ako yung nagahimo ko yung sang maayo. Pero patsyon ko tadi nila. Mau tapos kita sa ilong tadi, wadaan kita tayo sa quad. Ha? Wadaan ka sa gado. Sang? Malibre pa mahaw? Lo, ano natabo si imo ang agintiro ka? Mga tinaho ba ni Burnok? Mayo kaya imo ya kay nag-una ka. Way kaya napatay. Way kaya napatay. Way kaya may madakpan. Bago ko lang na nabalaan. Ngano? Nga unrahan sila rago mo gali basurahan.
Ano kitang natabo, luhaw? Dalang blakay tunlon ko rin dulce, gagaon ko. Dapat ka huning dulce, gama mo no? Ay, gagaon ka manggalit dulce? Oo Lo, ano kitang natabo, haw? Wala lang sa inyo ba? Ano abi kay tiruhon ko tani? Pero pag tiro sa akon, katubo ko mo. Grabe mo. Lo, hindi da yun, lo, kay hagdanan na da. Hindi Perte pagtumbo, pagtiro. Pasko gudya kay nga. Ako gali pagdalagan ko. Pagdalagan ko tudo ambal ko. Hindi agdanan gali ni. Hindi, si Paribiloy nahulog sa hagdanan. Diyos ko. Hoy, pako. Para ka mo. Lo, nga do ka baho lamawan haw? Ha? Dito ko abi nagsalom sang gintiro ako. Nagustuhan mo ba na ang imo ginapamatian? Ipadayon ina pagi sa pag-subscribe sa NYGC Naisyaga Channel. Ang nagapalangga sa imo. Gusto mo balikan ang mga episodes ng aton yung mga drama? Mag-subscribe na. Kag gusto mo ba na nga permi ka updated sa amon gina-upload ng mga videos kag audio drama? Please click the notification bell. Gusto ka ba na magpa-shoutout ukon magpag-greet? Please comment down sa sininga video. Para sa nasun yung mga videos, ma-shoutout ka na. Padayon lang sa pagpamati sa Naisyaga Channel. Joke Time Drama. Gani, updi ang inyong mga bulag ng mga masahista nga mahilig magpamati sang drama, mahilig man magdrama-drama. Nagakabuhi man sa madulom nga mga mata, pero ari kami para pakadlawon ka. Bisan ikaw may problema, pasadyahon ka. Ito ang mas pinasayang Naisyaga Channel. May kantahan, drama, hugot, at iba pa. Naisyaga Channel, ang nagapanangga sa imo. Makinig na.